Shut the hell up, shut the hell up, shut the hell up and get your work done. Subscribe to my channel. Subscribe to my channel. Madam, tagkuling. Pautang nga lagi ko, Madam B. Patinuod lang karya na buisit na gid ko sa imo day. Wa pa ko nang ano pamilya og gulay diri at sila kag pangulit og utang. Karya, una-una nimo diri na dito ka madam kay nagpalaban ko kay mangutang pod ko. Mangutang ko og puhunan sa gulay. Ay, mangutang po day ka? Unsa man ka oy pagrespeto mo? Kandusanan sa usa ka babae nga si Karya na laging sumusunod para lang mangutang kang takuling. Sabi ko, Kuya, mas 50 mil lang niya. 50 mil. Eh, masigi po pa uli sa mo. Madam naman di kay motor, Madam. Nagdagan ni kong motor, kaya nagumpra ko gulay. Ayaw sabi akong sakyan, kung walay... Nabuang na magkakarya, sige na pagkagsunod-sunod, diri karya, uy. Nagsagasunod na nga nakakadiri. Sige, sagasunod na nga, sunod-sunod ka na ako. Pinukunoso ng taong kakarya, uy. Kasi ayaw na... Madam, makisakay ko si motor, ha? Kaya wala ko'y pamasahe, Madam. Kalaagan ba ni mo karya? Nabot mang taong kadiri. Grabe, gini si Madam takuling ba? Pati pagpasakay og motor, di gid Uy, magpasakay. nakumpra na akong gulay karya. Madam! Namoy gulay? Ay, gino ko mangumpras. Siguro ko ikay... Oras na, gino ko. Mga kandusanan, niabot siya kong magsaysay kay mangumpra ko o gulay. Dili ko ilang madam kay mura-mura daw. May nalang makamura po. Barato ra, mga kandusanan, barato ra gilang gulay. Ay, ginawa ko, mag-umprat ta, o gulay, kay kunya ni paguloy, utangon. Utangon ako. Isang unsaon. Dami na natong singot o pawis. Ang niawas. Pero ang gulay, utangon. Hindi lang siguro ako, gamay-gamay yun para maulog po ng mga utangay. Madam! Madam! Naman di ay ka diri, Madam. Ano abot man ka diri? Ano sa mga diri ah? Mga takod ka? Ay, gisundan lagi ka na ako, Madam, kay mangutang lagi ko, Uy, oy. nabuang naman si... Isang di sa magsaysay, naabot ka diri mangutang. Uy, gano'n kalayo na sa akong tindahan. Uy, karya. Kung ara kong tindahan karya sa apa. Magsaysay ra ni. Nanabot man ka diri ah? Taga sa day ka karya. Taga magsaysay bi ako, Madam. Uy, gano'n ko naabot pagpapangutang. Taga magsaysay man day kang dako. Nakitaan gay ka na ko diri, Madam. Ang mo karya. Nagkuan man day ka, nangumpra man day ka. Ingon ka wala kay budget pang pangumpra. Kay wala Uy, nakabayad ang mga utangan sa nakasingil imo. pod, nakasingil pod ko. Nakasingil ko gahapon. Dako-dako pod akong nasingil. Sakto-sakto gini nga utangon. Kini nga. Kining 3 ka kilo sakto-sakto gini utangon. Ulo lang ka kilo jud kay sakto-sakto ni utangon pag huli dito sa tindahan pag-abot dito utangon man ni. Way kas mahitabo. 3 ka kilo dang. Madam, pautang ba ako niya, Madam, ha? Dagan-dagan magdinay mong kumpra oy ng mga Uy, gulay, maulaw oy. pagkakarya. Nabuang lang. Saan makakarya, uy? Nabaga ba si mong nawa, pati sa Pilis magsaysay. ko pa kayo ng kuan ba ang palaya. Lami kayo na utangon, Madam, uy. Karya, huna-hunaon po di mo sa makadaghan. Nagantos manggani ko, nagmotor, sa ako lang o sa karya. Madam, pangumpra Aray po. ko sa mga barato-barato. Madam Takuling, Puro ka. pangumpra pog itlog, uy. Para i-partner anang ang palaya ba? Naibalo ba kakarya to ba itlog dito sa tindahan? Ah, sige, mangutang ko niya, ha? Karya, pag gan kakabit sa iyong utang karya no, nahurot na ba itong listahan dito? Doon sa naman kakarya o naman kay respeto. Pag respeto, uy. Kila man kilo ani dam.
Kining imukra. Barato na gid mang handle sana. Grabe man gini si Madam Takuling uy. Di man gid mapautang sige ng pangumpra. Ni si Karya. Wala man gigadisgot utang mo agi ka na oy ko adung sa imo yung tag cash. Papalita ko madam. Puro ka utang. Gabalo ba yagid ka nga kuan nag-agad rapod ko sa kwarta sa kung bana kung dili siya makasakag lubi. Hoy! Kanina Wapod may pa ko, kwarta. kanina or gahapon ko nakakita sa imong bana, nagbitbit og longnik, nilabay sa tindahan, ay sigmama diha, sa kaglube. Pariya mo sa imong bana. Ni sampa ra man gusto siya madam, ni sampa ra man gusto sa mga barkada madam. Ayaw na, tama na. Tama na, Karya. Ilang po ako ang kining, usa ni Okrich. Okrich ba ni siya? Madam, sige daghana madam bi kay mangutang ko anang Tama na, oy, dili ko magpautang, dili na, kay dama na gid akong puhunan. To si ate, nilakaw na, ate! Madam Takuling, pautang nga lagi ko madam bi. Tinuod lang Karya, na buisit na gid ko sa imo day. Wa pa ko nang pamilya og gulay diri at sila kag pangulit og utang. Karya, una-una nimo diri na di ko ka madam kay nagpalaban ko kay mangutang pod ko. Mangutang ko og puhunan sa gulay. Ay mangutang pud ay ka. Unsa man ka oy pagrespeto mo? Para kadali mo Karya no, adyo ko kadung sa imo madam, palita ko. Kadalik mo utang. Madam daghana utang madam kay mangutang pud ko dito sa imo madam. Kaya utang buot. Maabot kita ni presento ng imuhang trabaho nga. Ah, grabe pud ka madam oy, wa may na priso sa kuan utang. Ay maunang nagsalig ka Karya kay way na preso sa utang. Manang puro na lang mo utang. Unsa naman Karya oy pagkuan mo day. Kanang pagbutang pud mo dili ka di sabi. Ang tao na ning kamot, una-una ang pud sa makadaghan. Nangutang, nagpabaga na pud kog naong diring, mangutang kog gulay. Kaya uli sa inyo, ating man imong bana, basay naabot atong nagsakag lubi. Ikaw sige kag panaway sa kuna pala utang ko tapos ikaw mangutang man pud ay ka. Hoy maayo man kog nangutang kay ginegosyo man ako. Kaning imong utang, daghan na kayo dito sa listahan. Napuno na tong listahan sa imo Karya oy. Unsa naman ka naman kay may man ko mangutang kay akong ginegosyo. Ikaw mangutang kay imong gihabhab nga di ka kabalo bayad. Bayad pod mo. Baka utang mo gusab. Sige ra mo utang wa mo cash na. Pila naman ni kakilo, ano ko kabaloan ni kung pila ni kakilo. Doon unta na ako ni utang pero di na lang usa kay basig. Usa ka balik. O Karya, Dugagi pa na, madam. Ginagba na magana akong kinumprahan. Madam dugagi pa na. Para daghan ko yung mautang unya. Karya, magbuot man ka kung pila ka kilo akong kuhaon. Grabe ginig batasan si madam. Di gyud mahangyo ba? Mahangyo ko ako Labaw ra bang pala utang? Okay na ni. 2 kilos. Sakto gyud na utangon unya madam ha. Madam, sakto gyud na utangon unya. Karya, igi magpakita dito kay basig. Di ka kabalik. Madam, 3 kilos. Kini utangonon. 3 kilos. Mas 2 kilos nga kini kumahan. Ayun! Daghan gyud koy mautang unya. Kay daghan gyud pangumpra si madam Takuling. Sige, kuhan diha kay. Ini akong bayang gipuhunan. Imutang ko bayan eh. Madam, makabayad pa ko. Makabayad pa ko da. May 50 na lang. Makabayad pa niya kulay ko Karya. Uli na sa inyo Karya. Samok-samok. Namuadto gid ko unya sa inyong tindahan oy. Kinuha ko ng gulay. Oh. Mangutang gid ko dito madam. Wala
Huwag mo na lang. Musugot kag sa dili, matugi ko sa imong tindahan. Mo na siya, tungunaw na o, no? Oh, sige. Ano kita? Ba't sila namin hindi sa kaya tusak ko sa kalabasa, oy, kay ginoo ko. Dahil bilisan ako ni Dam, ha? Sige, sige. May ginoo ko kainit pa. Masunog ako katang bilat. Ngay, kalabasa! Hindi na punta, kalabasa. Madam, niya naman pud ka sa kalabasaan, uy. Minabuang naman taong kakarya niya. Abot naman punta din sa kalabasaan. Sunod-sunod na ako. Ano sa naman ka? Utang mo lang ganito karya. Ito kasi kung tindahan. Dili-dili ang karya. Ay, balansihan ta ka dito. Kung pila mo utang dito. Wala naman tayong kay... Kung ay, Nay. Nay, kapila mong kilo ani, Nay. Kasi ang bok, Nay. Daghana, madam, takuling. Ikaw ba? Uy, karya, mabutot. Kasi kung pila akong kumprahon karya, no? Ikaw, no? Kay... Bahala ka, madam, uy. Huwag gikagnaong ba? Mangutang gid ko, madam. Oh, sige, sige, pangutang. Musugot kag sa dili, mangutang gid ko. Matugid ko sa imong tindahan. Kung dili kay mangutang. Gisundan-sundan tag gyud ta ka. Nanay, pasensya yun na ginawa. Kung asa ka mo adto. Sige, sunod-sunod sa ako, Nay. Kaya siguro ako, Anay, no? Daghana na, madam, uy. Magbuot naman tao di sa karya. Otso na lang, Inay. Yan nga. Katong 30, 80 katong 30. Anay, pinto. Pinto Jess. Asa mo ito akong napili, oy? Okay na gid siya. Kompleto na gid kong kayamanan. O tanguno ni Karya. Ako na po na tayo sa Karya, oy. Ako na po na sa mga kaugalingon. Sirag sunod-sunod, mangutang, isang unsaon, sige pangutang. Ay, bayad-bayad, as ay listahan. Yan ang lain ako, ano. Okay, sige. Sige na, madam. Nabuang naman siguro ka Karya. Nabuang na ka. Pautang lagi ko, madam ba? Lambahon ta naman kaning kalabasa. Ay, namuli na lang ko, uy. Kuy uli na Karya. Ay, sige. Magkita ra mangyapon ta sa imong tindahan. Mato ra mangyapon kog mangutang. Na, di ka kautang doon. Pag ako magbantay, kung ako si Ligaya, kung makautang ka. Kung si Ligaya, makautang ka, pero ako di ka kautang. Kapoy na ko doon, magsaysay, abot ka dyan, pangutang. Salamat na lang, Juan, Karya. Ato na ko, eh. Oh, Jesus. Awa, nahulog na kalabasa. Samo kay ni si Karya. Yaan na lang, kay murag safety pa. Ay, ginoo ko maluto mo datong bisong aning. Init sa lingkuranan. Ay, ginoo ko salamat. Ginoo ko nabot ra jud ko. Di ka nangumpra og gulay. Ay, ginoo ko baylaw ta to si Karya di mo anhito kay mangutang na pud to ginoo ko. Ang sunod.